Asa ra itong bataa sa ami chinchin sugoon oy nga papalit ra mantika pritin kaya mo sa bataa pod eh. Siguro nayabang ni naadik ni bataa ning email. Sa kin bataa? Chinchin oh, no. Ko di ato. Ako duulon ko ni. Tap, uy, tap, uy. Sam, si wala, uy. Puko man, im, uy, jugo man, im, nga, wa man bantay. Hoy, Chin! Unsa man taong ka oy? Ganiyar ka gisugo ni mama papaliton og mantika niya. Naari ka diri sa duwag email. Munyara ko uli kay walay Sus, naunsa signal. naman taong ka dayoy ikaw ba? Nobra na ka nayabang na jud ka ng email. Walay signal sa balay, ari ra ko diri magduwa. Ang giluto ni mama didto, wan ang kaha, wan na piti nang inita, wa joy, mantika nabot. Unsa man taong ka dayoy? Unya na, guman ani nig nig Victoria ni. Unahon nimo sugo sa tong inahan na unsa. Dili kay unahon nimo ang duwa. Di na ko kabalik diri og muuli na Kabalik ko. unsa. Ikaw pa sa kikaon. Kala ko na. Man na ko kaon. Saman. Day day. Una una naguli day. Ha? Una naguli. Ano man ka? Una naguli day kay Kinsa mo text day? Ate ka. Ila ka na day. Wala. Ay, una naguli day. Alex saban mama day. Ina lang way mantika. Oh no. Ay saba mama day haday. Sumbong tika. Teka ni bayhan no. Maom ni katong classmate ako sa una pero pirmi na ko chatan. Ako ni klaruhon ka oy. Ako ni klaruhon. Hi, crush. Kamusan? Saan eh? Ikaw to kong classmate sa una no nga. Ako crush na ako sa una ba. Pwede mo lingkod? Di pwede, barog lang ka diha. Oh, crush ko nimo. Nga igor may ka sa chat gani, ni wa may kakasulti sa personal. Aw mao na ning higayon na nga isulti idagay-day na ko ang tinuod ba na unsa taw ko eh. Oh, tag-an palagi ko, mao ni dulduol mo kay manguyab bisan ka. Asos di bahaw ka nga. Ika rin naghatag og kahayag sa mangitngit kong kaugmaon. Ay pahilom di oy, ayo ko ana imong balak-balak kay di nakapasan ako ng balak-balak ka. Tiplikuran na ko eh. Diha lang ka. Lingkod na. Sige magpalayo eh. No? Sa di, di ka ganahan ako. Ay lagi pagduol. Distansya gamay. Di, abi mo ba? Sa muka. Sa un, kapag tinunong ka sa una nga. Di paminaw kung unsa ba? Sa una nga, classmate pa ta. Kinder pa ta ato ha. Pero grabe ang akong pagbati nimo. Sus, bawlag, ulbo-ulbo. Huh, Baw ka nga. Ikarjoy, naghatag og kalipay sa akong Sana all. kasing-kasing. Pagilom di oy. Gaulbo-ulbo. Adyo ko kakita gaulbo-ulbo kay sa chat ra ka, kutob. Ay, sa chat. Sa chat o sa persona, prehara na unsa kibaw ka nga. Ako makakuha ko ng chat pero kibaw kag unsa po nakatinuod. Unsa kibaw ka nga. Naunsa naman ta ani? Wala ko kalingkuran diri oh. Ay, lagi sibog. Naunsa tao to eh. Uy, uy, saan ni? Bisig asa pa ka, bisig asa pa ka paingon. Sundon jud ka tungod sa alang sa akong gugmang dako kayo diha kanimo. Nasad. Ah, sus. Ako jud ipaglaban kung unsa jud ang akong feelings diha Sa nimo. muka nimo ay. Ay, sus. Samo, oh, kamo. Bahalag sa mukan ka basta ako. Ako jud tinud-on ang akong gibati diha nimo. Sige, nainintan na ko dire. Ah, wala ingon nga mas init pa jud ning akong gugma diha nimo. Saba. Ay sige. Ako sibo. Sa muka tawana. Uy, di ta ka concentrate Ay, dire naunsa na man ta. buhat. Mo ka andam ti kang pakaslan sa tanang simbahan. Naghisgot nagkasal o pa ka panguyab, kasal na dayon. Ah, so, karon karon dayon manguyab na ko. Unsa? Ayo lagi sig sibog yun. Unsa naman to? Sige tayo sibog-sibog ani no unsa. Pero ang akong gugma nimo di gyud mo di gyud mo sibog palayo, mo sibog paduol. Mo kinani ba sibog paduol? Ano ba? Ay, na punta ana. Ay, sus, naunsa man. Istoryang way lami. Ay, so, wilami. Bisig asa pa ka paingon sundon gyud ka tungod ug alang sa akong dakong gugma. Ah, so grabe gyud. Ay. Ah, sundon gyud ka bisig asa. Bisig pag maabot ta sa inyo ha. Kay andam kong manuhod sa imong mama. Tuyo diha oy. Ah, bahala di ko madaan na imong isog-isog basta ako ipaglaban jud kung unsa jud ti ka kamahal. Ah, Bahala ka diha. ah, sus, bahala na. Di gani ka mo tuyo ron. Tilaw jud ka. Imo kong patilawon sus mao ginaganahan ako gyud. Di ba ayaw pag hunahunag dautan makatilaw ka sa kung kumo paggamay-gamay lang ni pero kusgan kini. Aw. Kung pagmahal, kundi lang pagdagmal, okay ra. Kung pagmahal mo kana. Kapuya tawhana pilingon man kayo oy. Tawhana. Ay sus, mawar lagi na imong pagkuan ako lagi ko. Kadugaya ma-inlove ra man jud ka ba tungod sa akong kagwapo? Oh. Ayaw na Gwapo. pag-expect. Gwapo. Sus, gwapo kay noy unsa man tawo. Dagway. Sus, gwapo jud kay ko unsa. Ali. Ana lang kun unsa ba? Wa lab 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 ba? Unsa? Di jud ka monong? Ikapay ra ba ko ha? Pero wa jud ko kapuya sa akong gugma. Kapoy na ko na. Oh no. Ganina ra tahan, abto na lang tag pila ka oras diri. Unsa man? Mutilaw jud ka? Be, patilawon ti ka. Nya, da, tilaw ka lagi. Oh, usap pa ka? Ah, agay di na. Oh,